Muti. But we think this is big. Now, ay. Hoy, mako siya pero di ka uno. Ancha. Uy. Uy. Wow! Di apa on. Oh? Humod na. Wow! Wow! Look at that, the Marty Warrior. Kari magpunuan. Gana ay. Uy, Kana ne. Mga dogi aw-aw. What? Nabibidogi na ha. City Soy. Good morning mga dogs. Morning guys. Early harvest. So manguha mi karon og pusog saging. Unja naglarot pod og daganday usaron to kapunuan. di na magagaan. Ang asaw ni Purot na. Luya tanan ni libo ni na. Kalit ba? Na. Again. ay mako kayo isa ato. Ay sari pa. Tanaw ang Mo na yung ayan to. ang mga dogi. Lagi. Seven, 8, 9, 10. Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa wang channel, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. Ayaw you. Oh. So anyway, for today's video is magluto kog fish recipe. Kana bitaw mga Filipino simple foods ra jud nga kada bang inato nga murag everyday lutuon jud sa atua. O di ba? And with some other side dishes nga sikat pud nato nga mga Bisaya natong mga Filipino foods. So first nga ang gibuhat ani sa awang at sawo ning puso nga amo ang harvest ganiha, o di ba kanang harvest may og puso kay amo mo to siyang i-deliver sa akong kaila nga naay restaurant kay kuan mga vegan man to sila. So kung gusto mo check out mo sa ilang restaurant no, Kaho diha sa dapit sa Dawis ba na or Panglao. So Kaho Cafe, Kaho ba to or vegan shack di ay. So kanang di namang gud mo maanam og kaon man gud ang mga abot namo nga mga pusog saging or saging ba na bulanghoy. So kaysa sa madaot siya, so amo ni siyang ihandus dito sa among kaila kay nagkuan man sila tawag ani ilahang restaurant is vegan manggod, so it means vegetable unsa na siya mga vegetarian ba, so mga luto nila puros ra na siya plant based man sakto pud kaayo. So man nagagama kog atsaw nga puso unya karon is magluto pud ko og unsa niyang lutoon sunod is inunon. So ganiha di ay nindong ko sa Luway Merkado kay para mamalit og mga isda ayaw da di ba.
Kay kanang fish recipe gud atong buhaton karon no. So next nga gibuhat na to anis mag-inon-on ko so sakto nung lutoon ni atong pinalit nga tulingan. So tulingan pure tulingan jud ni ang napalit nga isda no. Mo jud ni perfect mo ingon jud tag mga inon-on perfect jud ning tulungan unon kay damor nga magkadugay si damor nga magkalami kay mura mo kog mo unsa tawag anak murag mo bagtik yang unod niya murag mo lami ang sanaw nana ba, do you get my point? Di ba? So after na tong gitimplahan na to siya, so suka ra to nya timplahan ikaw na bahala og kan kuan na itak-ang ra to di pud nimo paspasan og kadyo kay para di jud ma overcook ang imong inunon para slow cook ra jud siya. And next ana after na tong gilat-an ang atong pusog saging day no ato ra to siyang paboil sa kuan awar to pang gipang slice pinatag-as o nya gapuga na po og kuog tuno ani lube kay para mo na to siya ibutang nato sa ato ang salad mura ni siya kinilaw jud kung ga-crave bitaw ka og kanang kinilaw pero plant-based well pusog saging is for you o di ba ana so awarang gatimpla ko daan sa tuno pero mayon buta og kinilaw nga exactly isda gyud di ko ganahan magbutang og tuno jud pud sa isda pero kani siya nga klase nga kinilaw nga plant based well very must gyud ang tuno kay para gid murag feel jud nimo ang kinilaw ba no aya karon is gakuha na po ko og tangad kay maglawoy da po ko karon kay para perfect jung kanang tawag aning kay para natay kanang naiuga, naigabasa, natay side dish o di ba? Nya ga prito po kumaingon kog mga prito-prito tamarong is the best for you. Wow. Sa mga uganan kana ganing mga prito-pritong isda, mo jud ni ako ang choice jud ang tamarong kay lahi ra jud niya. Kana bitaw inig prito nimo sa tamarong kanang naapay gabuo-buo bitaw nga mga asin o inanaa pagkapirito kay kinalamian jud. Unsa karon awan ang gimix ag tuno nga tong gitimplahan gina together with the sampanakot mga luya sibuyas, kanang kamatis, ana niya imuhara na siyang imikos-mekos o di ba nya gitimplahan. So ikaw rin mag-adjust o gusto kag parat kaayo, gusto kag tinab-ang well naara na nimo. So matawag na to ni siyang salad pero kani mura ni siyang kinilaw jud ang lasa as in jud promise no. So ato na siyang gibutang sa ato ang platito na non plato. Ana kay para appetizing jud siya tan-aw niya tong lawoy. Igura na siya gipamutangan og mga kuan gulay-gulay yun sa panadiha mga panakot subakan na to og piniritong tamarong o di ba solve kaayo ang ato ang paniud to for today's video o na upat kabok tong sudan na to ani inon-on lawoy piniritong tamarong og atsaw nga pusog saging so na mga on sa ta itadakimasu. Perfect naman jud atong sudan ganiha pero after nang mahuswasan kasi imong kinaon murag mangita man jud tag tamis o di ba madyo gani kay the other day nangamuti man ko sakto sa mo kay magkamutikyo ko karon so igo ra no siyang prituhon awa ding style ani no after na siyang prituhon day isiparit na ho ang coated sugar so kwaon no tong uwel bilinan ra no siya gamay unya anak ko magmelt sa kamay para mo tapot gyud mo dikit jud ang kamay kay mo ba ako gipangita tong elementary days kanang di jud tinipid sa kamay. Okay, so the next day kay syempre di lisod pug dungan-dungan og luto nga kami ra ba sa puy mga on. So awa jud nang it's either lunch, breakfast, dinner or pagkaugma. Ana kay para jud ma-enjoy jud nato ang every dish every day. Wow, every dish. So ang lutoon karon is nanabo man ko ganiha kay tabo man ni siya sa dao aning tayma. So nanabo ko nakapalit ko og mangsi og bulinaw unya ning palit pug ko aning ato ang lato og lukot o mo ni atong side dish kung gahapon atong side dish is pusog saging karon luto na non lukot og lato di ba so wala na siya gihugasan og multiple times anton mawawa bitaw ag kato bitaw namon gani mga bato-bato di jud naton ang malikayan kay freshly picked man jud siya gikan sa dagat no so adyo na siyang kwaon unya karon kay magkinilaw man ta karon so di jud pwede guway saging og kamuti sa ato ang kinilaw mo jud perfect na tong isagol sa atong kinilaw no so gadungag sa kubusa ko ga prepare sa other dish ana so after na to gitak-ang natong saging nato o awa na ang gihawanan ning ato ang mangsi lagi mangsi nga
murag skim wing sakyanan sa Avatar, o di ba? Daana jud pagtan-aw bitaw na og Avatar, nakaana jud ko nga murag familiar lagi ng sakyanan ni Jake Sully ug dito Nuwari, di ba? Mo man din akong kilawanon man day no. Kay man tong mga kinilaw lami man gining tuna, pero mahalon jud po na siya. Pero kani lami jud pining mangsi akilawon kay murag mo suk gyud ang katong lasa sa atong suka ba, musuk gyud na siya sa unod sa atong mangsi. Naram ko na basta ug biray gakuan niya karon naluto na ato ang kamuti og ganang saging. So gibutang dali ra jud itong prepare kato kay kinilaw. So kani ang kinilaw sa gimension sa gimension before pag mga kilaw-kilaw gani nga exactly isda jud di jud ko ganang magbutang og tuno. Basin pag mo order gani ko sa restaurant main ko nga naani siya tuno, pwede ka na ayaw lang butangi og tuno ana. So mas ganahan gid ko og suka ra. Unsa katong bulinaw nga gipalit og ganiha unya gitimplahan na pud ag katong Lagyan. Gawog na. Kurma. Subong padagan wag tinig. Ali pa po munda eh. Gana. Ha. Natulong mo. So after na mo og paniud to sumundagan ra dag mga pila ka oras so panihapon na pod na. O di ba? So ang lutuon karon para panihapon is Bicol Express ala isda. O di ba kay may tag Bicol Express mga karni-karni ra mo na karning baboy pero karon kay syempre fish recipe man siya so mangita jud tag pamaagi nga magamit jud nato ang isda o di ba? So first ana is gapuga na pug ko og tono nga kinagud sa ang maguwang. So madyo jud ning naadyo tay kauban ani ba kay naadyo tigkagod og lubi kay ugwa ako ang sayaw ahong kanta man pud ni di ba? Unya karon after ana is awan nang gihawanan hinawanan na ditong bangus day pagpalit no awan na to siyang gipahawanan so igo lang no na siyang gi-slice ug pinagamay kay para mura jud po siya og karne bitaw tan-awon kay first nga buhaton nato ani atong bangus di ay is atoan ni siyang prituhon. O diba kay para jud ka na bitong wala ra ganahan ra pud jud ko og nunit naman prituhon pud sa kuan ang baboy kay murag imong ra man si jang kana bitong hilisan lang o inana man ang sa baboy nga Bicol Express o kani atong prituhon ganahan jud po kog pinirito jud po nga bangus lami jud siya ang piniritong bangus daghan lag bukog mo nang be careful with my heart na lang jud. So next ana is gaad-ad na kog mga panakot so mga Bicol Express gani dapat jud nga leading bida-bida jud ang ato ang sili. Unya karon ako napalit nga pako o di ba muot ko aning pako kay pinainana kong papa asa di makuha ning pako ja syempre dugay jud mo nakatubag si papa kay galuding de pud siya kay syempre pag pronounce no sa pako is pako o pako og manok o di ba pako de ito ya karon after na natong gipangkuan ang kuan wa na nalit na ta sa tong voice over so gibutang na to gisimmer na tong together with the bangus in sunod ana is magsinigang di po kog bangus karon so katong mga og kanang bangus ug ikog awan ni siyang sigangon karon o di ba so first time ko magluto og pako karon awan ni siyang gisagol sa tong sinigang as in the best good like new favorite na ginako ang pako kapudzo man jud mi og kalasangan no pero baw gadako jud mi nga di jud mi tigkaon aning pako nga baw nga ano lang ka pod man ang ako maglisod kog identify kung unsa nga klase nga fern ang makaon so pag nakoy makita sa merkado ni palit jud ko kay kani sa Japan labong sa Japan ra ko makakaon adtong pako no sa Pilipinas di ko tigkaon kay naman ila man ang gina-serve dito sa Japan labi na tong ningdong ko sa Kamikochi kay naman jud to sa Forest so ilang main dish jud ato is using the fern mga wild vegetables so mo na to mga ona ta og itadakimasu and that's it this is Miss Cynthia. Sa Pinas ano ba? Namuot ko gaan that's it na ko pa man rin nahuman ni ang video bantog kay 30 minutes palagi ni 16 minutes man ni ang video. So next ani so pagkaugma ana is another fish recipe na pod mga simple food so gagama ko ani og sauce para sa atong tuna pa nga kay mag-grilled kog pa nga karon so igo lang nato ni siyang i-marinate gitusok-tusok na siya kay para atong i-marinate karon ato ara ni siyang tawag ani
butangan atong gipanggama natong tuyo suka kalamansi ana para musok gyud siya ba ana no imarinit nato na kay mako ba mo juning pangahan ni baon sa kamak-o ni isdaan ni napalit ron ni nga nakasiparit na siya daan madyo gani no so wala na siyang gitakuban og silupin kay grabe ang langaw grabe ka overload kung unsa ka overload ang panakot inana sad ka overload ang langaw galupad-lupad ting langaw na ba dayron nga ara man jud ang langaw grabe ka sirok man so karon ning palit de ko aning badlon man siguro ni di man siguro po ni pumpano kay lahi man pug naong tong pampano pero maumaor jud po sila naong man maumaorong isda so iguro na siyang gipirito kay iskabichiho no ni siya karon lami jud mo ni siya unod manggod nakapalit ko ani og katong mako sa mga isda I think mo na sila nga klase nga variety nga isda katong mako nga napalit nga naluto na ho unya karon awarang gigisa tong mga panako together with the carrots kamatis ana dagan jung kamatis kay iskabichi man ni siya gibutang ag tuyo suka unja gibutang ag kamay ana kay para manamis-namis unja ketchup kay para mapula-pula nya dugang pod sa ato ang kuan katamiso niya gibutangan siya cornstarch kay para jud ang ato ang lasa matapot jud na siya sa isda di jud siya mo run away o di ba yang karon gapabaga na pud ko ani labi useful jud kayo ning Jesus life di ba kay grabe jud siya wara way minute nakabaga na ta nya karon magama non magsabaw di po ko karon og lapo-lapong isda di ba kay para nali natay uga natay basa-basa na dili kay tantong basa o inana man tong side dish atong gaabog og mazas papa kay kaning mga madza grabe ka sirok o ingko nga pasagdira ko ni sa nang madza pilar og puy kinanan og madza mismo sa pilar kinanan mga usang sako na kuno nakaon sa madza kung nga pasagdira mo na sila mangaon pero di jud la tagag higayon nga makakaon ang madza unya karon naluto na nga to ang tuna pa nga pero ato para siyang butang i-glaze pa nato na sa sauce kay para jud lami jud gihapon na nga to ang tuna pa nga unya karon naluto na siya i-serve na nato butang nga garnish nga tulo ka buko cucumber unsa nga tong iskabiche nga to ang sinabaw nga lapu-lapu nga daghan kayong kamatis unja pichay lami jud dabis ang pichay jud sabaw-sabaw man unya karon man mukaon na ako rin mukaon ani kay nangaon na sila charis di ba panawgon sa deno ang mga sakop di ay so mangaon sa ta and that's it this is Miss Cynthia your airline of choice.